I keep trying to fix the unfixable. I just need to learn how to let you go. You're never gonna change and now I know. Yo, what's up mga sir? Today kuyugin na pud ko ninyo kay naana pud tay suruyan nga bag-ong open na kananan na Japanese street food dinhi sa Iligan City. Naga-offer sila og unlimited takoyaki for only 99 pesos. Ug ma-enjoy na dayon nimo ang tanang flavors like chicken ham, veggies and cheese, octobits, and crab stick. Located din sa may Makapagal Avenue, Tubod Highway, Iligan City. So wala katuod sa kailang mong jeepney na Suarez or Boroon. Ug pwede pod minibus sa maani akong nasakyan. Anyway, unahan na ni siya sa Mercury Drug sa Tubod ug before sa Mamsar. Laray lang ni siya diri sa may Quadro 8 Tivan diesel calibration. And then mauna din ilang pwesto kaning na ay gate na pula. Hello, may ngapon ma'am, shout out. So, mo din si... Kasi pangalan mo? Rachel, sir. Rachel. Kasi sir? JR. PR. So, sila mo ikuan. Owner din sa Hungry Towns. Unlimited 99 pesos. Yes, sir. Unlimited. So, pila na kakuan ma'am? Pila ka serve first ana? Doon, birthday, mga 30 pieces. Ah, dagan today siya. So, mauna ni ang ilang unlimited takoyaki for only 99 pesos. Og assorted na ni siya. Naana ni siya chicken ham, veggies and cheese, octobits, and crab stick. Bali 10 pieces ang first na serve. Then if mahurot ninyo, pwede na po dahil mo magpadungag. Og naara sa inyo kung pila inyong makaya. But for sure, makadungag jud mo, kay lami og timpla ilang takoyaki dinhi, mabusog jud mo. Saan ni ma'am, unlimited yung ikuan? Oo, ma'am. Yung tag 99 pesos? Opo. Doon sa masulti ninyo sa kan? Sa Hindi takoyaki. siya. Sulit. Ulit kayo. Sulit kayo. I think kapila na, kaduhan na, katulog. Katulo na. So lamig yun siya kaya nakabalik pa yun. Kadungan pa mo. Thank you. Yung order unlimited? 99? Sa may kuan taste? So, may ngayon, okay rin siya. Naman nag-quantum. Yang kwan eh, karang sa sulat yung sa sa octopus, may higay gas. Kapila yun yung kuan? Yugang? Ano pa? Kaduha pa. Basin ka rin kwan. Kanya pa may gabi makauli. Kami higay gas. Ito may tapon. Unsa pa inyong gihulat mga sir? Sorry na mo diani sa Hungry Towns ug sulayin ninyo ang ilang unlimited takoyaki. See you!